Laaya po aron uy. Pati paging inita. Paitiyan ako nagkutoy. Lamintay kaon. Ang saon po, may sudan. Gusto po ta mamalit, wapoy kwarta. Sa may maayong tirada ron ha. Ay, tama. Sundugon din ako tong tirada ni Papa. Katong mamasol siya ba? Tama mo ato ko ron ilahan ni Carding. Mamasol ko. Pero sa dili pa. Tanaw na kong kaldero kung napabaykan kay magbalon ko. Napabaykan no? Napadyoy ka may kanon. Ako ni rong dalon. Magkuha sa kong tubig. Ready na ang akong kanon og tubig. Ako nang kuhaon ang pasol ni Papa. Kay mo adto na ko karon. Uy, Maria! Asa ka mo adto? Nagbiti kag tubig o kaldero. Mamasol ko biti. Unsa man oy pang tiniguang man na, Maria? Si pang tiniguwa nga. Sa man inyo ang mga tirada, manguhag mangga, manguhag bayabas. Wala nga pang binata. Di ba sabay ka sa mua? Sabay. Ang mga santo ni Claire og ni Lucio. Dili ko mo sabay sa inyo oy. Mamasol ko. Kamo mga nagdalaga naman tayo nagulitaw no. Dapat ang atong mga tirada pangdalaga o pangdalaga pang ulitaw na dili kay binata man ang inyo mga bayabas mga magkatatat na santol. Maigo pa na imong tilian na. Kuno nang gibulbul na ganin na imong tili. Nguha pa kag bayabas. Ah, kana imuha pa tiniguang man ganina imuha. Nya, di ka mo bas ko ah. Dili, di ko mo uban ay bahala ka diha. Uli na dito. Ay, dito mo adto ka. Wawang cowboy. May baril walang bala. May bulsa wala namang pera. Syo, kung sa may tirada na to ani karon nga mingaw mag-ayo. Gani perting mingawa oy. Ya ang mga halos putasan ko diri awa na mga bunga. Ila isa ang bayabas nito wala na bunga. Dito po nila ni dahinda akong gisurvey ganin ng buntag. Wala na bunga ilang mangga, hasta ilang santol. Hasta po ilang kuan. Anang sambag, wala na bunga oy. Sa mo tong buhaton ani karon ha? Ay, mga laaya, hindi ako muuli ko sa tong balay ani kay subukan ra ko ta dito ah, perting daghan trabaho. Gani no, nisibat ra gani ko sa balay no kay suguon unta ko ni Papa paligo sa baboy. Ug wala tay lingaw ani ron, padulong kita ani ron mamauli. Uy, Lucio, Claire! Uy, Sa may Betty! tirada na to. Manguha tayong santol. Muwag santol Japon, asa mga muwag santol ilakin boy. Wa na magani bunga, gitan-aw ako dito ganina. Magsayo ko ka kanina. Gani kay harvest ka ganina sayo kayo. Ah, wala na kay bunga. Wala na oy. Asa man si Maria Biti, wa man lagi mo nagsabay. Oy, grabe. Meeting mo lagi diri lagi. Meeting gani mino kay perting mingawa. Lingaw gani kayo no, wa milingaw. Dito kay kung gikan nila Maria no. Murag kining kuan ba, murag kining nagplano na pud mo asa mo manguha na pug mga prutas ba. Mugay na mo problema no guys. Okay, wala na yung mga bunga ang prutas. Sundog ako ninyo ba na kining concentrate sa mga pamuhi ug mga hayop. Ana tirada. Ay may man kay dagan mo hayop, kami wa mi hayop sa balay. Subuan na rin sa balay. Kulang mo kisa. Asa si Maria Si na? Maria man ay mo gipangita dito pawis. Ito kay kung gikan sila ha. Ako to siyang gihagit nga manguha kay biyabas ay santol. Balipad ba siya kay pangbata daw na. Kinsa man dai ingon na ako ana. Pangbata man gyud na tanawa gud. Dalagitay ulit taon na taon niya. Magkuan ja puntaan ng mga panguha ng mga Pawis ay lingaw man gud ang Unsa ni tirada ni Maria di ay? na. Ang tirada ni Maria kabalo ba mo? Unsa Ang man? tiniguang. Sa klase ba diniguang god? Grabe. Lagi. First time na ko nakadungog sa iya ha ba? Nga mamasul daw siya. Mamasol. Oo. Asa siya mamasol Lino pud? na ba? Moadto na siya lakarding. Asa na dapit? Ay, lakardeng pati daghanag kining kuan dia kanang Adunam tilapia. ganito, Ang kakuyaw lang ang masaklan sa kardeng. Na maupod. Na, dili din na pwede papasulan dra ah. Dili ron ay tagi ano. Na, nya ug masaktan siya dito ah. Na sa una ron. Ni ko ni Maria wala ko ni uban oy. Nino mo Ang gwapo ana unta, lami unta kay mo sabay na ka Mariano kay kanal siya gusto jud ko maka-experience anang mamasol-pasol. Nya ako busy man ko nya, nama ko ikuan kay pagto kay ko dito gani, may kay nakita ta mo diri. Ako pagto ko dito kay magbalhin ko sa kong kabaw magbakiro Di pa man ko. dito pawis mi kadumdum. Kamo ni bahala dia ka dumdum kinsay katod na karding. Tuloy siya katuod ka. Kadumdum ko sa dalan. Kana no. Sige, sige. Kana na karding ano. Dito straight sa katong nay kuan kugunan. O kato lagi. Pagabot ko sa pa, liko mo gamay. O Patuo, na. patuo. O na pispan dito. Oh. Ay, katong na fishpan Nara dito. si Maria na kuan ito. Ay, Kunya, di sa magdugay kay magto sa ko kay ang baka na ko dito paabot na ugang. Sige. Sige dito pawis. Salamat. Asa sa Maria ang takam. Karon kay nanak ko din sa puno. Kalapok na daghan kay ko makuha ano yung tilapia ba. Matama kay gutom kayo. Hindi sa tabi sa paligid. Basig na ang tapiya, impas jud ko ani ron.
Wala. Dito po sa atbang. I'm coming! Syo, saan naman siguro? Di naman siguro noong dalan. Diri man gutong giingon ni Rudong Pawiks nga dalan. Sure ka? Ato ta dito kay basig naara dito. Karong butangan na ako di paon. Daghan ko makuha ani rong isda. Mauna ni. Mauna ni. Gidukol mo mga isda. Di dyan ni mao nga dalan no syo. Mao lagi ni Biti. Oh, di ba? Tanawa kinsa man day nang nagtindog doon sa puan. Sa puno. Ang awa o, nagyay-kiyay pa. Tara ba? Ato. Oy, nanambur na dyan ni pa. Pastilan. Naa naman po mo rin, naabot ba dyan ni mga dimalasumog mga dagway, o? Basta na ito ni Kao sa puwang paon. Naabot pa dyan mo, nakuya pa na ng isda. Ano kay ko Maria? Asa may kuha? Naabot man mo mga dimalas mga dagway, o nangapas man mo diri, di ba manguha man mo mangga? Bunga man mo santol, bunga man mo biyapas. Nangaman mo diri, nasumok-sumok. Wala ka may bunga ang mga prutas Gud Maria mo nang nangapas na lang mi sa imo. Kanay man gud nagdanghag lang dagway. Giingnan ako nga maubos ko ang mamasol kay kana man kung inyong mga trabaho, mga binata style man na dumutugtugi na ba. Pero sir, anong pandi na wala nagbalik-balik na na ikaw mo ba? Dapat ang inyong buhaton pareha sa kuha. Galing ni Apas Mino. Pitay sa kansa. Hilo. Uno, dos, por dos. Dapat sa lahat daan. Nakaron, oh. Kung wala mo nang apas kuha, di po mo makakawalan ni. Yang suman. Ato na lang sa luhan. Bayo dahil diri makasulod sa punong ni Carding. Uy, tanawa gud o, nakasulod na daag lata. Sige, abihan nato. Panggutom pud mo ba no? Oh. Gani kami na kung ako ra gigutom. Butang Maria. Kadaghan o. Munta. Lamig kayo. Butang Maria oy. Muna itong buhatan permanente. Dahil na, Pisko. Buhatan ito yung buhatan permanente. Pag panggutumon ta, monitor din. Wala may kayo napis sa baw. Monitor din sa puno ni Carding. Bantay-bantay. Takay basi. Masakpan tas tagiya ba? Pas tawag ako ng hidnong. Kinsa man ning naasa ko ang punong? Hoy! Saan na diha? Kamu na si panguwasa ko ang tilapia, ha? Karon mo,